Naibu kaya pusa nami ko sawal na talaw gawi, ano apat gawi, dugawi. Ure ni nami apa sadso? Sawal. Nanto na miya suwa aging ko tuwa kaya pusa meron. Ikadua, kebugan tanong sa liwanagan na so kapusa ekonom gawi asawal utaw adna beden yan si ko Ramadan. Ay mana niyan na adna kaya bukaan niyan si ko Ramadan sa bi'udhr. Ay mana niyan adna kaya sababan. Sumaulama na dua akatiriran sa giyong kai hukuman ay mana niyan na kapusa nga sa sawal adem pen na dengan kabidi si ko ulan-ulan a Ramadan. Agan niya tindig na dikapakay ubang kapusa iso na magawi ko sawal aadn abaydan ka fard dina wajib. Katiruanan o kadaklan si ko mga Hanabila si ko kitabiran al-Kafi Agus Ibn Rajab Agu mialwipan Bimbas Syekh Bimbas Agus Usaimin si ko mga fatawairan ay daliliran sa dikapakay ubang kapamo sa iso na magawi ko sawal inong tabu o kapusa yung kaso ay manan yan na ulan-ulan Ramadan nagyong kutuwa tigiran tigura sallallahu alaihi wasallam may alwitan o kagiya aman sama Ramadana summa atba'ahu sita min Syawal sa tawa kapusaan yan Ramadan uriyan yan na itundugin nun so na magawi ko sawal ay ami tuturuan na tigiran na aya kasusunatan di na aya pagakuha ko balas na sutaw at yapusaan yan sa Ramadan sa kumpleto. Uriyan yan na initundugin nun suyamanan yan na sawal. Pwede pa natigiran na swajib. Ama nagito sa Ramadan. Di nagito sa utang kas iko Ramadan. Na aula mas importante so kasyapang kaon na gusto kay pag-importante na kaon kaya wida kalun kaon aligiyong puto sunna atig agiyong kanan mga ulama amitindig sa liga kupakay wayamanan yan na kapusa ako na magawi aamanan yan na baed na utang ka ko Ramadan di na adna wajib ka ada makapusa ikadua tindig na kupakay so kapusa yung ka kung na magawi ko sawal sa bepi adeng kakabidi si ulan-ulan a Ramadan. Ginan so tindig Hanafiya na gusto mga Shafi'iyya. Gusto tindig di na katiru mga Malikiya na gusto sabagi mga Hanabila na pitindiganiran akapakay apus alaka so sawal sa bapiad na yamanan niyan na utang ka udina dengka pangkabidis ikulan-ulan Ramadan. Ini daliliran nagyong utwa katiru Allah. Atigu Allah fa'iddatum min ayyamin ukhar. So Allah nasiko kini kaya beginian sa lauda parawa makabuka so mga tao adna udriran. Berarti sup kesakit na gusto musafir. Gusto mga salakaw sa ibarato mga bayi at kahay dinap kanifas na siko kaya perwa kaya no Allah makabuka siran na initundun Allah fa'iddatum min ayyamin ukhar bayad siran si ikwayamanan yan na mga pada gawi ati Allah. So mga ulama usuli na tigiran na yung kanana ayat na ayat siyabut dyan na wajib muwassa. Yung kanan kawawajib. Budi na kipapaligot na wala si iko kabuyin. Na mabulanganan, ayamanan yan na orasyan. Kakipakay, abuyin na kasi ikulan-ulan na sawal. Na kipakay pun si iko dulqada. Na kipakay pun si iko yaman na dulhijja. Na gusto mga salakaw na mga ulan-ulan. Tama si iko yaman din na ulan-ulan na Sha'ban. So yamanan yan. Na miyakapin taga-tigiran. Nagyong kutwa ayaw kay wajibir kaon na maulad agugiyong mo tayo manan yan ay akapunggil bakang kaon asimba
layamanan yan na makampat, kasibu ko yamanan yan saulan, karina tigiran sa yamanan yan, na kepakay, pamuas anak ka din so sawal, na magawi ko sawal, nagungka bubedi, so yamanan yan, dama kabidi si ulan-ulan Ramadan. Ikadua ini daliliran na so Aisha radhiyallahu anha na pitir yana alayya sawmun min Ramadan. Adna tigyan na utakan si Ramadan na fama astati'u an aqdihi na dia kung kuguga akabay dia penon illa fi Sha'ban inun tabu si ko Sha'ban. Yung hadis na pianutul Bukhari ya Muslim. Tigu mga ulama abi pa kayron sa kapakayapus anak kadin suya mana niyan na namagoy ko sawal na bumabubidi suya mana na utang ka nagyang nga natigran na hadis na pikumpa bliyan udina inayunan o Rasul sallallahu alaihi wasallam so Aisha radiyallahu anha sa isa giyong kuto pingpululan niya. Inusan mga pembida sa tindig sa mga ulama na ayas sabab yan na sumaulama pitin ganiran sa likupakay so kabedi di nakapusa eko na magawi eko sawal askan adin autang ka na piyakan bidairan so kapusa engka kung namagawi iya sawal agus mga salakauro na mga sunnah apuasa ibarat yan alungan na Khamis agus mga salakauro na puasa na piyakan bidairan na sa ayamanan yan na pangkatan. So man sumaulama pipakairan swayamanan yan kapusa engkaun si ko na magawi ko sawal sa dama pangkabidi sa wajib rakaw di na utang kasi ko Ramadan na ginan sumaulama apya kaplagi din swayamanan yan na kapusa engka ko na magawi sawal agus mga salakaurong na mga sunnah kaya tinbigiran na palapalaidan ng sunnah o di na palapalaidan ng tataw at tigiran puasa. Ayay katalawa kabugan tanong sa makampataw sa yan na adnip kisyo na tigiran na sa kami tigiran na ibu kaya pusa namin ko sawal na talagawi tanong apat gawi dugawi ure ni namin pasadso sawal nanto na miya suwa aging ko tuwa kaya pusa meron. Amay kaska na ayadam kakakwa katarutupas ikuno magawi na sabab ko order syar'i ibarat yan na skana miya sakit ka di na skana mimusafir ka o di na skana o di na bubayam miya haid ang taon nung ka miya nifas ang taon nung ka miyatay ay manan yan na terima wallah na subalas wayamanan niya na magawi na inshallah na may paruling ka din bapyadang ka pa na mataro to pag yung moto yamanan niya na magawi ayaw din nilililo mga ulama sa kakipakay niya kakiparuliang kasi ikubalas naging moto akatiro wallah siya suratun nisa ayat ay kamagatos at iguwallah awa may yakhruj min baytihi muhajiran ila Allah wa rasulih summa yudrikuhu al-maut faqad waqa'a ajruhu 'ala Allah. Sadin sa tao alumyo si ikwalain yan at tugalin si ikwalla na usi usuwiyan. Uriyan yan na rautan sa kanya nakapatay. Yung kutuwak yang gilbak yan sa mapya aluminyo kwalain di na panggilbak sa mapya na budun rew ta kapatay miniraw minisugato na order na miyaraw sa kanya nakapatay na sabnar at igwalla miya parolin yan din subalas yan. Ina keparolin yan subalas yan si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadua ay nidaliliran nagyang kaya hadis miya panutul Bukhari ay tigyan tigu Rasul sallallahu alaihi wasallam idha marida al-abd aw safara kutiba lahu misla ma kana ya'malu muqiman sahihan. Ira miya sakit suore penwallah udina milayalayan na pag-isturat wallah isurat mga malaikat kekuan yan subalas alagi din o din yan ding galabakan o kapakay ang diyan askan yan na mabipya ginawa niya.
Pakadudang kanubu salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.